Nadesisyonan na karon sa Cebu City Police Office CCPO nga sila na lang ang muuli sa maabot 45,100 pesos nga salapi nga gipanguli sa mga nakapunit sa kwartang nangahulog sa may South Road Properties kon SRP. Duha ka semana na ang nakalabay. Kinihuman nga ang nagpailang tang iya sa nasoyng kwarta nga usa ka remittance company. Nagdumili na pag-operar sa kapulisan aron makuha kini. Ang naasoyng kantidad mao lang ang na-recover sa Police Station 11 sa CCPO sa giingong 4 milyones pesos nga natagak sa usa ka kolektor nga nailhang si John Mark Barrientos. Matod ni Police Colonel Ernio Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office CCPO, nga ilan ang gipangayuan si Barrientos ug ang nagpailang supervisor nini sa tinuod pangalan sa ilang kompanya. Una iuli sa kapulisan ang kwartang ilang nabakwi. Apan nagdumili na kini pagbutyag sumala ni Dalugdog. Makapahimulong man tuod kini matod ni Dalugdog. Apan dili usab nila mahimong mapugos si Barrientos ug ang nagpailang supervisor nini sa pagbutyag sa ilang kompanya. Pagpasabot ni Dalugdog nga katuyuan na gidunta sa kapulisan ang pag-imbestigar ug asa gyud gikan ang maong gidak-on sa nisgutan nga salapi. Subay niini aron wa nay obligasyon ang kapulisan sa nasoyng kwarta. Hayan ilang na kining iuli ni Barrientos ug sa nagpailang supervisor niini nga adunay proper documentation. So ang atong buhaton ibalik na lang nato na ay para mawala na sa hunahuna sa kuan nga basi gamay na nga kantidad. So, basi magasto pa lang noona. So mas may nang ibalik na lang sila ha. Ipa-record lang nato. Karon nga hingpit ng gitag-upan sa kapulisan ang ilang pakisusi sa naasoyng salapi. Hayan dako ang posibilidad nga ang nauli nga salapi sa mga police station. Mauro usab ang nahanaw nga kwarta. Kini gumikan kay wa man sa insaktong subay si Barrientos nga gihatag sa kapulisan. Kon pila gayud ang kwarta nga nawala kaniya. Gawa sa una nining pangangkon nga maabot sa 4 milyones ka pesos. Wala na usay laing mga tawo nga mabisita sa mga police station sa Dakbayan nga mag-uli og salapi sa milabayng 2 ka semana. Bisan pa man sa subsob nga panawagan sa kapulisan kalabot niini. Anak kadako ang kwarta, mao po na isa ka questionably kung tinuod ba gid do iyang giistorya, siya man ani mismo dili man mag-cooperate. Anong dili man niya isulti og kinsa ang tag-iya sa mga kumpanya. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.